morning guys. School na ko guys. Isa kasi mana ni sila way klase, karon balik na klase. Ikaw, amin na dito. Dahil na idang bag kay bugat, dang likod. Tuhaning amin pasliksis. Nana pag-rose to ah. May bagkadag isa. Yan na be, kamalit ka be. Good morning be. Good morning bitaw. Good morning. Lami pa nagpurma ron. Ingon ka picture. Si Miila na pod. Be, talikod be. Lami pagpurma, nag-ulit na ni mo rin bugnog. Wakwak. Bantay ha? Agbag na na kay bugat man na libro. Lakaw na kawatuwat ka siya, kaya ang isa kag motor. Alas Aisa! Ha? Ano lagi sumagi katid-hatid di ati Ali? Apa imo? Pagpili asa imo. Dako man ni. Dako pud sa gwero nun. Mangita kag gamay na wa kay makita anda kay hilaw pa na. Ligja ra ba nite? Di ay ko ara lagi. Ati ah. Ay salamat Ginoo. Dari ko mo kawas ko. Lah, kawas. Kuha ka dalit eh. Bilibid lang niya te. Mabilibid ko na siya. Dari ko nung dako mo. Ala, Ginoo ko. Aramang dako ah. Salamat Ginoo. Ha? Dali. Ikaw guys, dami dari guys kay nagatud mga ti Ali ja. Uy. Wala lagi. Paka man. Ay salamat eh. Wala ba di ka bayad ani? Uwaw ko. Dua ko gitu. Utangan maghani mo. Tangan sa naman ni Pildo Bayran. Karati marilong. Dapat itong dante di sa mapuna. Kada udah tadi marilo. Ya dewe ato. Tijuli dan kay lagu mo. Lagi. Salamat mo jole sa pag-video. Masa naman na jaw-jawan mo na nimo. Wa man mi kablagos ba guys kay grabe ka mo silingan. Sulabig. Aja sama ka mag-edit ato na pagkas karsada. Okay, magirit ko kayo basta may mga sunshine. Wa ko oras magsundo na pang next kay ginaghati. Wala ko kablag kay nakatubo ko kay grabe labar pag ang Lagi. Muna. napailang ko ano. Bumbil. Sayon. Kasi bumbil. Dako man. Utangan ko nung isa. Tangan sa imo te. Salamat na. Salamat ka te. Nanis vlog ni isa. Mawali ko ng ipo te kay. Namura na si mo kaluha. Kumuduhan ni ate. Bari mo nang nang. Mga guwapa pareho. Sa isa te. Ako mo na sa timbre liwat ingin. Sa una sa alam na huling una. Grabe duha may sundo. Uy, na-assignment wa. Ha? Tara. Grabe duha man sundo. Tawag buwak, pero naisag buwak dari da. Dapat to ah. Oh, wa na lagi po na itsura. Ganyan talaga ang bata. Selfie sa tabi dali de. Lako, picture ko mo majuli kay balik tara po na. Smile. Mag-TikTok ra ba kuno Mama Jolie be? Unahan ko dali balik-balik guys na. Namig buwak. Nice, I mean nice. Unsa assignment be? Sa subject ka? Filipino og ta, uli na ta. Labig. Namigasan ni mo be. Tas motor ili akaw. Makulay kadong kuan pan. Kabual, bukat kajo, grabe pa na oy. Bukat lagi kajo. Hawa, tas motor. Maglisid ka dito gurot. Kay kuan pa tong pana. Bukat kajo, green. Ano ni? Dito.
Talagsain din ang mabasa. Ikaw. Nga, lagi na sa motor, gisabit. Lakaw. Lakaw na. Aray, sakit ka doon mong envelope di. Lakaw na. Nalagi na ito sa motor. Nalagi sa motor, gisabit. Madlik mo na. It's a prank. Ano mo na? Mani gasa si mong mama. Hindi ko nung ka magtara di eskwela, inigkuhan mo ni paso ni mo ibalukdog. Panda, dinamis karsada guys. Ulit na may gika nagpuang liksi. Kuha, duhay sundo. Ako og si Mama Julie ka precious. Nalagi tog-tog yapog among silingan, delikado. Dari po bis ibabaw guys. Ngita mig biyabas. Doon naman gapoy sounds. Masalaod nga itong... Dihangat kong lakaw. Kanil lagi nga na lakaw-lakaw. Sige ragsakay. Aw. Hangat gihapon. Tapos precious ito na una na. Pero ang ngay, bigay nga na ako nung magbaklay-baklay dit po. Aw. Sa baas kanding ay. Ala, daghan ka man si oh. Kisa na ning pagkakamansi. Ay, lamig mo na tayo na. Wala na nung predo. Tulungan ba? Aw, ila ka papapredo. Aw. Dito. Ay, si Upaw. Napara pa tayo lubingay. Ay, ngabulga mo po. Di ba kat dana? Kakaan di po ta, pero mahukod ta. Langag na kuno dyan. Hangat. Asa na balik ka? Precious! Ala, Precious! Ang sara ning buwak ka, te? Ate? Kuha na, katabaw siya na. Nice lagi. Lami tanawag mga buwak. Wow, lami lagi ila kay Pasko na na Christmas tree ila. Oh. Tabi abas. Di sila mga on kirang daghan na magbunga. Kuya M. Grabe biyabas pa imo ga imo pa biyabas. Sa una, sa dito sila sa Manila. Hala rang daghan tino. Libag lagi gabante kay dagko. Gaban kagmay. Ay! Kana na igagmazin ka, so ayo lami nang gagmay tay. Haman. Ang gagmay ba? We'll be together. Hala, sige te, birate. Lah, talaga nahug. Ika, nagbunga dyan ilang biyabas na. Ako kalabo, kay ag-ubo. Malagay kalabo. Tara guys, kalabo na pod. Kay mo ni nakakwas ubong liksi. Kay mas mo inom pa man si Zadaning kalabo kaysa antibiotic. Grabe ka masilingan tibok adlaw man mag-juki. Baji di ay. Amang. Mang, pwede ba mo tilaw tanay mong loy amang? Mong loy ah. Ug imong katong has ni. Kugihan ning amangan ni. Ha? Lata. Kato bang nag-ibot tag paan? Manok. Ang ibot og manok. Ibot lang ihog manok. Grabe kalabo ga. Pagluib. Ka nagkalabo no? Uli na may kay hapon na.
Be. Gikan day Miss Lexis kuan guys. Alicia Mercado kay nagpalit mi diri jang bawon sa eskwela kay nagpadamag jang lulo ug lula. Mo nang gipalit na hug palitan paglitsyon manok. Lexi, man sa man ka? Tawagan ko imong lolo ganina. Kay pilian man mo na may gihatag ni Mama Julie nga bingo. Napulaan na siguro po siya mo nang naghilak ron. Kaya di po siya makamisi siyang papa. Kaya black mas siya siyang papa. Dato siya nagpalabas ng lulag-lulo. Palit lagi kang Lipson tayo. Di manggod nga na, manggod na. Sige na kayo mag-eat na mo. Muna dyan ipang pikuhan ko crunch. Palitan pa na dyan itlog. Ugma kay sarado na. Asam din itong mamatay sa nilakaw na mo po tayo sa. Wala na nanghid mo. Nananghid manggod mong mama. Magbihibra lagi ka. Uy, katugo naman eh. Kaya mag-assignment para balik eh. Tabang og. Oh, meeting ra ba mo ugma? Tara guys, naman na limit pa ni hapon sa ano assignment tapos liksi dari. Dahil gihatag daring maka lipay pod kay kuan. Perfect siya sa jahang kuan, jahang score silang case na sa math nila. Mo na gingan nga perfect lang siya ganiha. Pero sa pud pag 1/4 math. Dadapit ang assignment sa Pilipino ni. Nagpatulo si Jaja. Salamat day ko ni Upaw kay gitagaan si Aliana og si Ring Lapis. Gikan ko nun ni sa Switzerland. Gibahinan po si Lexi. Kuya og lapis kay nakikag Switzerland. Salamat pa danis ka ng pag-ija. Nakalimot ko sa tuwing Upaw. Salamat ka natin Upaw be. Salamat na ikaw sa tagaan ka. Da guys. Sa isa sa naikuan. Kaaliana na pa kaaliana. Napamazay na ang lapis. Napagali duha ka buok nga niyang gikuan kay kada uli lagi makawa. O sige kawag lapis. Hindi. Sa pa ubang assignment. Uy, katanawar ko na rin tanan ni mga kuan. Yung kani mo imong gikuan ganiha nga very good ka. Kani yung gitis? Nanundog ka dani wa? Sure. B. 3 times 2. 3 times 2. Maila man jud ni kay injo man mama ni chicken. 2 times 2 plus 2. 2 plus 2 po. Plus 2. Plus 2. 6. 3 times 2. 3 times 2. Parang maila kay mama ni galang gitis. Ang maila para di manundog. Si pares ka mama, bitaw imong gilansiran ganina di ha, mara pud yang gisundog ron. 3 times 2. Agibutang diri guys na number 1. 2 times ay 2 plus 2 equals 6. Sunod na pod 3 times 2 equals 3 times 2. Unsa to mo gi-answer gani has 2 plus 2 plus 2 plus 2. 3 times 2. 6. Kani. Dugay pagka-answer nanundog ka jud ka kanina. Ngano abti ko ginanswer ug tinuod nga ka manundog. 4 plus 4. 2 times 4 equals 4 plus 4 equals 8. Bantad di ag tubag nimo. 4 plus 4 equals 8. 2 times 4 equals 8. na, amday na. Kani, 3 times 3 plus 3 equals 6. 2 times 3 equals 3 plus 3
3 plus 3. 6. Plus 3. Number 4 naman ta. 3 plus 3 plus 3 equals. Tulog ka 3 ha. 9. Wala bang kabot na. Banta sige mo answer. 3 times 3 equals. 9. Number 5. 1 plus 1 2. plus 1. Tulog ka 1. Upat. 1 plus 1 plus 1 plus 1 equals. 4. 4 times 1. 4 times 1. 4 times 1. Times 4 Four. times 1. No na. Mo na yung gikuan. Aron maila jud kagwab jud ka nanundog. Pero palawan nagkamot do. Haral na raman. Very good man hapon. Nga na, di manundog. Imo jud pagpaningkamot. O kamao. Di mangupis tapad. Parang di ka maprehan na siguro si Piao. Bitaw. Kaya nga manan eh. Sana all si Kia kuno isang amigo. Kaya guys, tapay mga daan ni nga kuanda. Perfect gihapon siya. Nagka naman lagi kag mga puros chinika na din guys karon pa na pakita ninyo. Yung mga very good mga papel na nimo. Love you tayo sa. Love you, Aliana. Comment na mo papaday. Tayo sa. Ha? Tayo sa nalipay na kami na kung papatay. Comment na. Dapat. Very good gihapon. Very good. Puros very good. Iya pa. Kani kaya maka kuha ka ni Rira ko. puro ka very good. Saba lang magkuang katay radyo. Sagdi na naman na kay mamanjan na isang kuhan guys. Kalipay ng radyo. Size. Perfect. Very good gapon. Chinikas daw ma'am. Puro perfect. Kaya halos tanan. Yan abi very good si Dave. Kay ugma. Makaibawan very good mga grado ni mo kay nag-chat imong mama mag-meeting ugma. Good luck be. O pag binagatan di iskila. Ha? Hay ma, isa lang kay problema ni mong kapalit na pod. Isa na pod. Hindi man. Balik ko umat. Oh. Kumbi na dapat di ay. Kuhaan ni. Hindi rin ba ni remembrance ni Kia ka ni? Nangani mo. Dapat di ay. Very good yapon ka biya. Bright man di ay ka. Basta maminaw di ka rin. Hindi mo mapabudjag. Sa John naman. Sana all sa John. Puros very good. Awardan ka na nagkagrado. Mantamot ka. Spinning booklet na. Di ama lagi ni. Di lagi na ip. Ma'am, spin mo pa. Ipon dani. Spin Hasa dito yung notebook ba yung agutang multiplication mo ni? Dara, alit tama ilabi. Hala. Anas, 1. Kay arong, sag-una ni mo. 1. Okay, sige. Multiplication tabi. 1 times 1. 1. 1 times 2. 2. 1 times 3. 3. 2 times 1. Huh? 2 times 1. 2. 2 times 2. 4. Waan ka na. 1 times 5. 1 times 5. 2 times 5. 2 times 5. Hindi man pwede ganiran kay imurang po nang isag Mayroon rambol-rambolon. 2 times 5. Kalimot na. 10. 3 times 3. 6. Say 6. 3 times 3. 9. Ay, ano mo ko? 3 times 2 mo to 6. 3 times 1 times 8. 1 times 8. 8. 2 times 8. Four. 2 times 8.
Tudluan dyan na na yun. Pakuha na rin dito na, ipaihapon. 2 times 8? Mm. 4 times 1. 4. 3 times 5. 3 times 5. Wow. 3 times 5. 12. 10. Ay. Hakang silutan na di ka na, di nakakakuha na ng uban. Mani ang assignment notebook sa math ni? Sagol na. Lexi. Sagol na? Kasi nag-answer ni? Ako. Ayaw ka na. Patuloy ko. Harang ito uban ni mong kuhan. Takdang aralino. Ang ibalik. Galakid-laktiran man yung uban di. Ang ibalik. Hinay ko ang inganaw. Mana yung assignment. Ugma na po, inapog na ka-assignment. Kaya tudluan ka, hindi ka kamaong. Pero makamao ka, ikaw rin di magbuhat. Pero di ko musuhat. Ikaw rin musuhat. Nalagyan ako suot isa. Diya isa. Ah. Ha? Naa. Bow! Hindi mo na ang agi. Hindi mo na ang agi. Diyan mo ka. Gabi na guys. Mara na yung vlog guys. Assignment to Chilixi. Na-prank pagbalik 1-4 kinas. Namin gigasas iskulahan. Kapares kita to gihatag na ti Marilo. Mara na yung vlog guys. Salamat sa itong pagtanaw o amping mo kanunay. God bless. Bye guys! Bye.